nih. Ini udah kesempatan sawan. Sudah tadi main tambah. Oke. Nih. Asli. Atak. Pre. Coba yang gi. Ayo sinten oh pre. Betul aku bahan segede ba. Di nagduwa ko ipil pre. Nagimil na. Ayo sa mo pre kay hapit na. Di ko nimo. Di ko manta ba? Di ko lagi kay di ka kamao. Unsa man Ikaw makaguba. Wa mo magi pare. Ay sigsa mo pre, gigutom ra ba ko pre kanon kan huway suka-suka ron. Tawas na. Kilawon ka na ron. Kuyawan man ka pre di naman kama. Di busy ko re pre. Di naman kama si Ati pre. Ayaw, gana, Di naman kakayo pre. Oy. Ayaw lagi pre. Di ko magkagwang. Duwa ka imo. Mo pre. Unsa? Ayaw pre. Ako pre. Sige mag. Ayaw kuan pre. Mas lami karbang ko, di ka lang ko pakita no na dawa. Asa ba? Pasahe ko pre, pasahe ko. Pagwala sa ko padua sa ko. Di ako re duwa. Video. Kaya ako man pre. Na, schedule meeting. Wala ko Jadi ko pre. Ako ra pre. Ako ayaw babot pre. Sa Indonesia. Atak. Gi. Tapi naman gusto ko yung gamutan ako sa ko Sakit on mo eh. Sakit on mo be. Na? Gi. Na jadi pre. Yan di mo kapuwam. Baylo tag cellphone pre. Baylo to eh. Baylo tag cellphone. Tungol man mo ay. Di mahal ni pre. Ko ani 30,000 og 88. Nay binyo gusto mo sukli. Adi ayaw na sukli. Wala. Sige, baylo ba? Wala. Tanaw lang video na. Mag cellphone ani pre. Oh, Sibel. Atak. Kaya nausap ni pre. Wa ko kay bawa ni pre. Ay wa ko kanahi ana pre. A few moments later. Gutom ko pre isig duwa. ML pre. Uli na ta. Tahu na tayo. Magabugay ayo ka mo. Kuntog na magabugay sa Grandmaster. Mo para mo katong kung kaila ba katong amiga na ko sa Mansilla nga si Perle. Bubo man to. Di mo to pre. Na puro ko to bagito sa Grandmaster katong kung amigo Perle. But sa gino Grandmaster ka mo Kami maggamit. ayaw kung tag-inga to pre kay Sariha mo eh. A few moments later. Ngulit ta. Gutom naman lang. Pare oh, pare, si pare. Si Perle. Pre. Musta? Musta mga pre? Pre, kamu di nak pre? Ganina harus pangita nito ba? Libot nga na. Ngita man ka na mo pre. May mayong balita dai pre. So si mana ba? Naingan na. Si pre. Si Aba na birthday. oh, katong anak ko na mo pre. O anak ko ninyo. Oo, gikugos man din ako ang imong asawa pre no. Usang taon nang Oh, kilala. anak din. Anak. So si mana gusto mo buntag sayo mga to. Cuman sakto tang wakay ko na. Nakita ba ho? Ko di isa kong kaon mo isang si mana. Pero budi siya mukha. Sige pre, Sige pre, wato pre. Oh, si mana pre? Sige pre. Unsa oras pre? Mga city god, mga city mga Mga sayo. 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 Sige pre, mga alas 4 kita, marog sayo gyapon pre. Sige pre, pre. Salamat pre ha. Pre. Sus dugay na jud tawa nakita pre. Mo lagi. Guwapo man ay gyapon ka pre. Musta mas mare? Okay ra. Sige mo to gandit ko. Sige pre. Hindi na lang yan pre. Ano na to ha? Sige pre. Sige. Daw pre. Una pud ka. Una pud. 2 weeks later. Sorry, ready na ka na pre? Ready na kayo pre. Wa ko kaon gabi pre. Dapat di ka mau ako wa kuning kaon. Gutom kayo, pre. Pamahaw, paliugto kay mga pamanehapon pamahaw. Kay mo Ano kay nabuhi pa ka pre? Way pa mao pa niya po. nagpungpugong kay kibaw man ka ngatong-ngadtuan. Bam, di ba? Mo nang ready kita. Ako pre. Gigutom kayo ko pre. Na ako ki pre wa ho. Pre basin. Unsay may tabo ba? Unsay may tabo. Sakto budget yung ki usang buwan. Ipagamay-gamay na parang mapansin makwanta sa nang pare. Ana rin. Doon na tayo pre. Na may tao pre. Ito, Pare ko na to na. Pare, ikaw nagugos sa iyong asawa. Di bata to pre. Nasa iyo ko to. Taggandaran. Bukas ka diyan asawa pre. Gawas ni pare. Nani pre, kita pre. Pare no. Pre, kita mga itag ayo. Mugawas. Na may tao pre. Pre, Oy, pre. kita ka sabay. Oo. Biyong kayo no. Biyong lugar ba? Grabe gutom kayo. Atong giningkuran, pre. Sigurado ko pre na lami jo kayo mga sudan eh. Maksud, pre. Murag.
Bang disinti gini. Di sini kay tanawa tong gilingkuran mo tag nasa hanging bridge oh. Oh, ini delikado pre, mahayang ka pre, orang ditsu kita dagat ani. Dito kita sa kuan pre. Ya. Apa yung mga biskuit? Oh, dessert. Masih klaseng mga stick oh. Sobra ni kuan ni. Ito lapo. Lami gini. Sakto ka gini. Butong-butong ako saya pre. Sakit handa mo. Sakay nga si Pero mo mga Tugong na do. Oh, okay mo. Set. Natay ano kinasa ni. Okay, pag ko tong So, seafood. ano pa ko naka? Kasi pre. Natay Delixon. Asa man sin? Takubo ni, kani. Kani. Nawa dito yung Kitchen ko wali ni sir. isid ba ganun may purota. Sipon na ako pa to ni. Kalau masih kong kamantay pa yan eh. Kinason. Tapos taban. Oh, Kupsa. okay kayo. Ini kani sa Amerika ni. Ani. Muna itangkong sa Amerika pre. Ini. Tayo pre, Balik sa amin kami. Ano mo pre? Mindot kayo ni Sudan. Puro man. Oh, di kutsilyo pre. Ari. Pang slim ni pre. Sunmandog ng ano. Tidak. Kutsilyo pre. Kalau mo ko nagkakuan, nakapagat og. Ini Ano ang na pre? Ini niya ang kaon kay murag malmahal na ba nitong ano ha? Abi no pre, nokos mo ko kayo. Natay Wait, kalau mo ko nakabantay kanyo. kay kubra da kulap ko. Usa ba yung pangan ani pre? Amo ni tangkong sa Amerika ni, tangkong. Mo ba? Lagi mo na tangkong sa tuwa. Takong niya sa Amerika ay. Ano mo? Are, pre, kasi na pre. Ikaw di ka masabay na ho? Binuang kayo gihimo ang tagkantin pre. Naman din sa Pilipinas pud. Tangkong kuno. Una patay ikog pre. Mungkin di na kita ni pre. Pero okay na lang, kigutom man kayo. At least nga, makakaon na kita. Pero kini, uspay ka na ni pre mo na si... Munti takubo ko ni hiwaon siguro ni. Hiwaon na. Bro, karon matig ka kubo nga. Nas kamagan pre. Tarawag sud oh. Pagkanindot, bro. Tambok kazo. Pre, aga kong paborito pre ka ng litson pre. Hiwa. Ako mukha ko na pare. Tuma naman niya. Bro, kilo-kilo may pre. Onda na lang na pre. Mura magigang pre, electric fan pre. Ha. Special kayo eh. Bro, gaya lagi yung litson pre. Kaning tangkong sa Amerika, tinidor. Skid kanindot. Wa sauce. Sarap pa ng takubo pre. Ha. Lagi kami kulapo kami pre ha. Ako na lang ni. Pre, timing nga dyan nato pre pag ani ah. Si timing pre Kaya na. pagkaon. Daghang Kaso lang. pero matagi. Oh, may loto pre. Di ko man sukaan pre. Dapat si Grillo pre. Ha, Grillo. Pre. Uy, loto pre. Mag. Sige na lang. Ah, sa gila lang yung kami gindi. Gutom ang pud. Kaon lang. Okay pre. Magkaon lang na lang pre. Dessert ako. Oh. Dessert ako. Dami. Yummy. Dessert. Pagkanindot. Apa silupin pre? Apa silupin kaon pre? Pulpit. Ang paso na to pre kami pre. Imported ko na. Pero kanang litson pre, mga gahi mga hilo-hilo pa na pre. Basa ko pre. Basa ko. Magkaroon pa lagi deliver ba? Ora o dinalian ba nakihiloman? Unsa nga litson na pre? Litson? Ada pre, dahil tubig dia. Tubig. Masig, matag-an mo ba? Tubig. Okay na. Uy ba? Pwede yung litson ng ginatan pre. Nagdamit ginit. Pangatagayo ko dia. Mat pre. Gahi pre. Adyan na pre. Nanay. Tanaw lang nato na. Busog na ko. Busog na ka? Gusti ko. Di na ko. Busog na ko. Mura kita pre nga. Ginitaryan kita ani kay ano. Pang slim ba? Pang slim. Kini tutla ko na to ni. Kaon na hungitan ka na. Kaon sa Ito pre. Ano ba? Oh, tiyaga gini mo sa kanjeng ka. Oo, pwede lang pre. Ako nga. Busog na. May tubig ha. Si oh. Kung nga ba na pre? May baso? Bisita. Pre, ada bisita pre. Bay, ayo.
Pre. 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 Asa mo kay Ano na ako pinangauna re? Bilang na pre kasi yan. Pre, karon pa mo? Oh, ganina ro. Buhat ninyo kay nakibisita na wahi mo. Okay, pre, pero sige ra, pre. Okay ra pre kay Oh. madapa man Madapa, pod. pre. Okay ra po nasa sila. Lingkod sa mo, lingkod sa. Sige, asa lingkod mo, sa mo to kay o pa mga magkaon sila. Lingkod sa nang lingkod na to pre. Ato. Oh, sige pre. Tay ganina ra mo karon pa mo kaabot. Mga lagi pre, magstorya mamay niya may pag-abot na mo, pero unahan na sila pre. Madadapa man. Madadapa no? Ano mo? Oh, madape. Sige, Busog pa pre. lingkod sa mo, lingkod sa karjat. Oh, sige pre. Salamat pre. Babot na pre. Sige, sige. Sige, okay. Gutom na kayo ko. Bot mga animal oh. Balik dito. Ito yung ingon sa pre. Wa, pre. Wa, pre. Okay ra, pre. Okay ra, pre. Okay na siya pre. Ang yung gingon niya. Siya, pre, ay daghang istorya, pre. Wala gid pre. Kami magpaabot tagi mi pre kay ba ba yung special mi di mo pre. Kasi malingkuran na pre. Are pre. Kay Dali, lingkod na Tawag to. lang pre. ah. Oh pre, kung nagkuman la pre. Paabot na mere pre. Sige, Yaw-yaw, pre. tawagon na mo pre, tawagon lang. Kasi ko pre ah. Tawagon na ko mo. Salamat pre. Busog na may kayo. Salamat po das. Pre. Ayo kay hurot tulog tangkong ha. Mate pre kini dun mulit sun pre murag mabilin-bilin sa kaduhan mong bisita kay ano. Wala jud man madahan mo kay murag busog mo diha man gigunat sa mo mga dessert ya pambusog yo. Pabusog yung dessert ba lang mi. Salamat kay. Salamat kayo sa Salamat ka pre. Sa magbalik-balik pa pre. Sunod to eh. Adto na pre. Sige, murag pa ni bisita. Sige pre. Salamat sige. Kay murag nihina sumi ka. Mana sila. Pre. Murag kita na sunod, pre. Wala. Ulit lang bisitang dagkong kaon, pre. Ngunit ako ni mo. Halagi na dagan ni kita barato man ni. Tanaw na, pre. It's our turn. Sige. It's our turn. Ay pare. Hala. Ini sakto gid. Pre, alin ako pre. Ito na sila. Diyo na din eh. Wala mo eh. Din siya di. Na. Ano sa mo? Pre, na pa bilin, pre. Dagan pa oh. Binili mo pre. Dagko ra bang kaon? Pre. Daling ko sa mo lingkod. Sige pre. Natay tangkong di ka sa Amerika. Dati so may Gusto mo mo ning lechon barang pre. Just look. tagubo. Pre, wala kailangan May kinasod. Lingkod sa pre, lingkod. A few moments later. Ay. Ako na galing bahay ni Paria. Murag lamig kaon ron. Parating sa pare. Silip. Anjar ang kaon kay ang sita ba si Man abot na karon pa din abot na sa mo pre anjar ang kaon man niya ini ang kaon lingkod sa mo balik ato okay busog po okay naman po pre busog po lingkod sa mo kay si Man abot ba kayo ba na ha anjar na mo kaon pre ito mo sige pre Sige pre. Sinsan mo ah. Sige pre. Gutom na rin pa. Madadara mo po pre. Ikaw. Madadara. Sige pre. Sige pre. Sinsan mo ah. Ito sa mo to. Pre, pre Rams. Lingkod sa pre. Lingkod sa kay. Nganta. Sige pre. Sige pre. Lingkod sa kay. Edson, dede. Kung sa Amerika, kuan ba? Nasan? Sakit bukan kuan to ah. Sige pre. Salin. Kani lami ni sa anang. Napoy kinason nga wa may kabahang.
katunga ray kabahang. Kani lamin. Di pa pre. Ya. Unsa ni pre? Angkong niya po sa Amerika. Kani kay murag Nindot niya kay sustansya kayo ni. nagmig dahon pre oh. Kapit takubo pre. Sige pre, salamat kayo pre ha. Kau na pre. Sige pre. Sa pre kay mo to ang magpagkada to ubos pre ha. Sige pre. Salamat kayo pre ha. Ay, pre ka na. Taon niya taon. Sige pre, salamat kayo pre. Kani masudan. Litson. Litson ba rin? Tanggalon sa nakong sunglass dito murag ngit-ngit man. Ay, litson gidi ay. Tingnan na to ni hiwa eh. Agoy. Kunit man yung litson ni pare. Nindot niglatanan eh. Lindot niglatanan pa balik. Kung murag kunit yun. Oh. Di ko kadot ang gunting. Gunting. Kutsilyo. Napi yang ko ano, daon-dahon no. Lami yung dahon na oh. Mahalon gudi ay, di kag Amerika. Kanyo. Tistingan ako ni kaon be. Napoy kinhason. Nindot pud kay giabrehan daan. Lain na ang lasa ni kinasunan eh. Ita kayo. Kung tubig. Sa pamailating sudan niya. Daon-dahon matanan mura mag pagkaunay ni kanding. Sige lang kay kakaon naman ko ba kinaso. Dami kinasunan eh. Unik ko dyan. Mura mag wamayo ni pagkaluto. Sige ah. At least kakaon ako. Gaya mo si pare ni balik ha. Muli na ko ron kay busog na ko. A few moments later. Pre, sinsan mo pre ha. Namo lang siman ni. Kau amigo na ba ni abot? Kakaon mo pre. Wa pa lagi pre. Ang hiki mo duha. Sus pre. O wa pa ning kiki na mo pre. Pas mo na me. Okay. Welcome. Bilaran Biders TV. Shout out. Shout out dai ko sa ga-comment ani na si Sir Rams ang Tagalog na Hilaw, Apolinario Vlog, Lorena Hagutin, Duaman, Sekretary ni Rams from Team Rams ni og kay Kuya ko Steve. Shout out ko ninyo og ato suportahan ni Tagbilaran Biders po. Support po. Salamat. Shout out ko dia sa Gindelman Kadorna Family, si Dodong Marco Akado, Norman Malto, Ernibi Portrias, Leo Bunayog. Shout out, salamat. Hi, good morning. Shout out ko sa ni Crispin Bunawi Jr. from Dawis. Further missing. The email clear from Plaza Marcela og Kabuyon Vines Vlog og Edmond Cadorna and Arnel Turion from sa Plaza Marcela og si Rolly Sab from Balilihan Bohol, Gerlalo MCR Vines from Talisay, Malo Taps Betinol Inghoy. Salamat padayon sa pagsuporta sa Tagbilaran Biders TV. Okay, thank you. Sa ako ding asawa, salamat po og sa Prias family og Members family. Thank you. Salamat sa tanan nga nagsunod sa moang programa sa Tagbilaran Biders TV. Akong pag-shoutout sa huang pamilya, puada sa akong asawa, sa mga anak. Sa huang igsoon nga to sa barko karon sa gawas si Dodong Puadas uban sa iyang pamilya. Sa huang kawan sa Plaza Marcela sa grocery stock room personal. Mayong pagtanaw ninyo. Og sa Dicer sa Emperador Light, kanunay kan magsubaybay namo, kanunay na pagsunod sa programa namo. Og sa tanan, og ako sang gi kamo tanan nga diha sa Bustamante Itiri, maayong may babi ang mga tindira,
brato ang iyang mga pagkaon. Kung kinsa ka mo gusto ka mo gigutom ato lang sa Daot Bus Terminal nasa sod. Thank you. Og sa amo sa Kasuwagan naay kang Remy Dinurog Store. Anytime unsang orasa makapalit ka mo mas barato ang mga palitonon. Okay. Thank you so much sa ito ang sponsor, Bustamante Eatery. Thank you so much. Okay, shout out once again. Don't forget to subscribe Tagbilaran Biners TV o sa ito ang ko ang YouTube channel DJ Ryan Tisoy TV. Okay, shout out Langni Lorena from Bukid. Giovanni 1 Love from Bukid. Og shout out Anyana Vin Vlog. Ang Giovanni Saguran. Unya shout out napod ko ni Ma'am Faith Alcantara nga taga Pilar Bohol nga maestra diha. Thank you so much sa inyong pag bisita o pag-subscribe and like and share sa among YouTube channel. Unya shout out po ko ni Elmar Bayot lang sa bagger sa Plaza Marcela og ni tanan mga Marcela nga mga bagger og mga promodizer diha. Thank you so much sa inyong pag-like and share and subscribe. Thank you so much. Thank you for watching guys sa Tagbilaran Viners TV. Shout out na ko sa Mactan Viners. Salamat sa inyong pag-view, pag-subscribe o pag-share. Taga Mactan, Lapu-Lapu. O ang Macjon Studio sa MIPSA. Daghang salamat sa pag-share, like and subscribe. Jake Elmar o kang Leo nga ka-rides ko sa Balilihan. Daghan kayong salamat. Si Sir Marjo o si Toy Pets nga taga Lapu-Lapu. Daghang salamat o Maramba ang Lamusti family. Ako ari pong misis. Salamat sa pagsuporta. Thank you. Shout out po ko sa akong pamilya, Kanieses o sa akong pares, Rupina Del Torre o labi na sa iyang pamilya. More sponsor Del Torre pamilya, salamat. Salamat sa sponsor. Unya og sa sponsor balik basig napay daghan mo sa sponsor diha. Andam mo dawat bisag ginagmay basta kay kasing-kasing. Okay, thank you so much once again. Shout out pud ko sa Maramba family diha sa Kasuwagan, Mascares og Maghuyok family. Sige. Sa promo sa New Life sa Milani Lumayag Orange. Bye. See you next vlog mga idol, mga ka-joggers. Daghan pa ang mabutay. Okay.